Nakiglambigit na ang Talisay City Police sa mga mananagal sa usa sa mga coastal barangay isip pamaagi sa pagpuhag sa illegal kalihukan sama sa illegal drugs. Ang report ni Femery Dumamo. Niadtong Hulyo 31, moabot sa 37 million pesos nga balor sa ilegal nga drogas ang nasakmi sa Talisay City Police gikan sa usa ka tag-iya og junk shop. Hinungdan nga subsub nga mga programa ang gihimo pa sa kapulisan pagpakgang ng daan sa mga kriminalidad, ilabi na sa ilegal nga drogas, sugod pa lang diha sa mga bata. Gisugdan sa pagtuyok sa Talisay City Police ang barangay Biasong diin mga bata nga nag-edad og 5 hangtod sa 14 anyos ang ilang gihimamat. Gitudluan usab sila sa mga basic basketball skills. Ang atong mga activities karon naka-focus na sa kining very vulnerable sector, no, kining kabataan karon nga dako kay posibilidad, no, nga madala aning problema sa illegal drugs. Bisitahon natay gamayng lecture with our WCPD PNCO and sa ato ang PCR nga mo discuss all about cases sa women and children and at the same time sa problema sa illegal drugs. After that, natay mga activities nga ato silang madala into sports. Himo nila kini matag weekend ug bisitahon nila ang nagadiyang sitio sa 22 ka barangay. Samtang lakip sa ilang gitigom mao ang mga mananagat sa barangay Tangke nga kanhi usa sa mga barangay nga gihugpaan sa illegal nga drogas. Ang maong mga mananagat nahatagan na og livelihood program sa usa ka non-government organization ug sa Talisay City Police. With that, enough na kayo ang ilang income nga madala para sa ilang pamilya ug muna ang ato yung gihangyo sila nga dili na gid sila mo padala sa mga illegal nga mga activities. Samtang dugang na pulo ka mga drug surrenderer ang migraduate sa community-based rehab program sa Barangay Haklupan. Ikaupat na kini nga batch sa mga napaubos sa maong programa. Gingusgan kini labi na nga usa ang Barangay Haklupan nga nadeklarar na nga barangay drug cleared. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.